Kaganina nakatanaw ko sa upstream ug nakapahuna-huna ko pag-ayo bahin sa kinabuhi, bahin sa kakugi, bahin sa respeto, bahin sa tinuod nga kahulugan sa pagpadayon. Ang salida nagsugod sa istorya ni Gauzili, usa ka programmer na nawad-an og trabaho ug napugos mahimong delivery rider para makapasuporta sa iyang pamilya. Dili sayon iyang naagian, taas nga adlaw, daghang hagip ug permi ang pressure na ipadayon ang laban. Pero bisan unsa pa kakapoy, wala siya miundang, wala siya ni hunong ug sa dihang gihatagan siya og top 1 champion sa ilang station. Iya lang giingon, we all work very hard. Simple nga pulong pero bugat kaayo ang kahulugan. Kay tinuod man, kita tanan nagpaningkamot. Usahay, murag walay nakabantay sa atong kahago. Usahay, murag walay padulungan ang atong pagpanikamot. Pero tinuod pod, nga bisan gamay nga lihok, muabot ra sa dako nga kausaban. Maong malandong ko sa akong journey sa Limoncito Dinata. Dili sayon ang buhaton. Mano-mano ang pagpuga sa Limoncito, mangalay imong kamot, pila ka adlaw, ipahumol, ilisan og tubig, ipabukal, og himuon nga preserve. Walay artificial preservatives, puro gugma o pasensya ang puhunan. Usahay nga bugat ang trabaho, gamay ang halin o murag walay nagtagad. Makaingon ko, worth it pa ba ni? Pero unya makaingon ko sa akong kaugalingon. Asa man ko nagsugod? Nagsugod ko kay gusto nako ipabati sa uban ang lami o uniqueness ani nga produkto ligaw sa upstream. Nakakaton ko nga magpadayon lang. Kay ang damgo nga dako nanginahanglan og dako nga pagpaningkamot. Ug bisan unsa ka gamay or himuon makatabang na sa imong pag-uswag. Kanus aka katapusang mihunong og nagpasalamat sa imong kaugalingon sa tanan nimong pagpaningkamot. Kanus animo gihatagan og bili ang imong kaugalingon tungod sa imong kahago. Kita tanan na ay mga pagsulay, kita tanan na ay kaugalingong istorya, o kita tanan nagpaningkamot nga magpadayon. Hinumdumi kini, importante imong trabaho. Importante ka, usa ka adlaw, mabalik wa tanan himong kahago sa pamaagi nga wala pa nimo damha. Padayon, tuuhi ang imong kaugalingon. Teen of Limoncito Dinata.